Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalin sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Edna, ginaingon, mahal ta ka kay ikaw ang akong gipakaslan. Apan unsaon taman, natintal man ko pagbalik sa lalaki nga mo'y amahan sa akong anak. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Dungkoy, uy, pahuway sa lagi ta anak kay mabdus na ko. Pwede pa lagi na, day. Usa ka buwan kapin pa man ng bata sa imong tiyang good. Ikaw ba? Kana laging butangan na si mong nahuna. Wa kagid maguna-huna sa pagpangitag trabaho. Mangita ra lagi kong trabaho good. Ay, inigdako ra ba niya akong tiyan? Mulive na gid ko sa akong trabaho, ha? Unya na ko makabalik ini kung mga anak na ko. Okay. Gihunong na ta sa taxi driver tungod sa motel. Taxi driver. Di ra akong plate, oh. Ang sukli niya, dali ah. Oh, naman na kayo sa klibo lagi. Diin man ka anak. Ay, hatag na sa akong papa, oy. Dawat man rin niya sa pensyon. Di hara sukle, sir. Salamat. Ano, day? Di lamit na kayo. Sige na. Ay, uy, last na lang niya. Last na ba yan ni kay mabdus na ko. Kaunong ka mayong imo mintras ko pa ni pag-ibat na. Jungkoy. Ako na nang ikuha ng ako. Ako na nang bulak mo. Pastor kita day, pastor. Sige na. Sige na. Sige na. Ayaw ko na tugig maayo kay mabdus ko, ha? Ulagi. Init. Uta. Murasan ko ng anak. Jungkoy. Kalami. Mauna ni Ron. Sa wapay trabaho, sigigdikit ni mo sa inyong anak nga bag-ong nataw. Pero dihang nakatrabaho na, laing babay ang gitaban. Hoy, ako pa ikaw, no?
Sugto na ni Mas Edmond ay. Kay siya ay matuod nga nahigugma ni mo. Pero ma, dili ka siya mausap kung kami na unya ang magkipoy. Di na ba ako virgin? Gani, may anak na ko sa lain. Ay, Edna. Ang lalaking matuod nga mahigugma, no? Dili na magkunahuna kung unsay kagahapon sa babae nga iyang pakaslan. Uy, Sige, magminyo na lang ko. Og si Edmond, siyang akong pakaslan. kana. Naaraman di ay na. Kung magkita, Miss Edmond, ako siyang sultihan nga papamisitahon dinis ato kay mo siyang sugton. Ay, lamat kaya. Imong kong sugot. Pero mangutana ko nimo. Tinud-anay kining imo diri nako. Di na ba ako virgin? May anak ko sa laing lalaki. Pida, mahal di ka. Di ka kabayran sapi sa kong kasing-kasi. So, daghan mo mga anak. Kaanak wag ka 20. Ha? Di na anak ko igsapayan. Nagsulti kas tinuoy. Basi ko man ko nimo matilawan, imo kong likayan. Forbid, ano? Aram mo tuo ka. Ha? Kung unsa ka matidrano ni kong gugma niyo. Kasal ta. Ha? Kasal ta, labi mo dali. O gunya, ikaw, hilabtan ka kuman sa itong kasal, okay? Salamat ha. Daghang salamat sa imong gugma, Edmond. Okay. Sige, magpakasal ta sa madaling panahon. Di lang ko ta magkikay og dako gud. Ang importante nga makasal ta og magbuhat dayon ta og atok yung kaugalingang anak. Sige, magpakasal ta, Edmond. Ngunit gusto na. Tilapandaan ang kuan. Yun sa mana niya. Uy, agilok ba, ana? Uy, ako sa gisian ni mo. Hubuasad ko na imong brief. Tanaw na ako. Kana, Opo, ha? Dara, buo na ko. Witi. Mo na imo. Imo na? Murdi sa. Murdi na. Witi. Kain. Mau na. Uday, bro. Mo din nagsaligas imong dila. Maulig. Bro, tanawa lang. Oh. Tuskig mo, tutpik. Oh, wala. Pero Ba't ko kagayo, pislita? Asa ko no? Ah. Saon man na, gagamay na ano. Pero sige na lang, kay bana naman ta ka. Wala ko'y mahimuan eh. Bahala na lang niyo eh. Aron matagpag ka. Idungan akong ako sa akong dila. Sige. Ana. Sige ko na. Sige Suway na na. lang. Mo na gini. Mao ba, nak? Ingon ana ra kadako ang iya, ha? O maoy, nakalitan ko. Kinilaging naanad ko pa sa amahan sa kong anak nga si Dungkoy nga mura og kanang basta dako kaayo. Nakapanglingo-lingo ko pagkakita na ko siya. Oh, pero nak, bana naman na nimo.
Ayaw pa nga bitnak, ha? Ay, uma, uy. Buutan ba yas Edmond? Busa dawato na ko kung ansay naan niya. Kana. Muna'y gusto na kong mabati gikan nimo. Gipakaslan baya kaniya bisag angkan ka na. Busa sukli ug kugmang iyang pagmahal nimo. Pagkadali bayasan ni mo nga mabiyudo eh. Ay, padyo din ako pa. Samantao ni. Na sa'yo mabiyudo. Pero, nagpasalamat na po ko sa akong asawa. Kay siya bagay nagpasuna kong trabaho atong wa pa mi nakasal. Karon nga nang lubong na siya. Unsa may plano mo sa imong kinabuhi, ha? Kay namatay man siya nga wa ko mahatagig anak. Magkikita ko ni Edna pa. Hangyoon ko siya nga ako'y mubuhi sa among anak. Uy, kana mo'y dili tingali mahimo, nak. Gamay pa nga inyong anak. Usa kong nibawaan. Sa balaod ba? Basta 7 anyos pa ubos ang edad sa bata, adto ginasinahan. Ay, bida. Dako arabag gusto ni Edna nako eh. Pero, ako lay wa mo tinuod niya. Wa mo ko'y trabaho tong panahon na. Minyo na siya, o kayo na. Nabalhin ang iyang gugma dito sa iyang bana. Mangita kog paagi pa nga magkakita ming Edna. Ay, human na nako ang bata, god. Laki ra bang mong anak? Kung kami pa'y nagkadayon, madayon ta siya sa akong apelyido. Basta ba, mangita kog paagi nga magkakita mig balik ni Edna. Gadili masayod ang iyang bana. Unsa? Biyuda na siya o gusto siya nga makikita na ako? Uday, pero matunigaw dong ko'y. Wa ko na siya plano nga makigrelasyon ni mo balik. Bata ko na iyang tuyo di ni mo. Sipot niya ipasapot. Makuhaon niya sa dudong. Di ko musugot. Ako'y nipadako sa bata og dili siya. Ingon siya na ako, day. Iyalang ko nang waman o kadiyot ang bata. Pama lang, day. Uy, amahan baya na. Amaw siya dako. Kami untaran na nakasal kung wa pa siya mulikay nako. Oo, sige. Suwayan ko siya sa pagkikita. Og prangkahan ako siya nga dili ko magpahuwam sa bata. Asa lay may magkita di ay? Ha? Asa, Laylay? Asa pa man ko ni mo dad-aoy? Igo ra man ka nga mag-istorya bahin sa bata. Gawas nga, gibingaw ko sa bata. Gibingaw sa ko sa kianan sa bata. Bada ay, mingaw uroy. Nana di kay motor, no? Akong asawa may nag-alit ini. Sa buwi pa siya. Uy. Motel? Niyata hunong ining sukit ang motel. Ay, ako rabay sige gasto ni mo sa una so pakay trabaho. May kwarta na ko. Kusa, ako yung mugastorong higayon na. Human na turon og check-in. Mga unta sa restaurant. Check-in na sab. Aw, papagutom ta. Dili ko, minyo na ko. Dili ko gusto nga makasa sa kong banya. Sige. Balik ta sa atong agi. Ay, sige na lang, uy. Pero dito magdugay ha, kadiyot ra. Manausap ko kadiyot. Oh. Tana, para makauli dayon ta. Uday, naraman dayon na. Doon, gimingaw na kay kunin mo. Ako ba yung ganda virgin in? Kung
wa pa ka nilikay na ko diyang umaanak na ko kita untang tayo eh. Ay, nagmahay bitaw ko. Pero sagdi lang. Basta, huwa mo na kuning bata, ha? Okay na ko. Kalami mo dagdila. Pagunit ako na ta sa imo kung wa pa nakuha eh. Margi hapon eh. Aba, Kani ay, ikaw pa. mauni akong ikaming awan. Perting, sa kumbana kay Perting, galami. Ay, galami. di na maagwanta, lami na kayo. Sige, tara, Inip. lami. Dungkoy kalami, ani, dungkoy, May nahitabo ginamo pagbalik sa amahan sa akong anak. Human sa nahitabo namo, ako nalang gipahuwaman niya ang among anak. Nisugot raman sa akong bana. Pero, huway kasayuran ang akong bana nga nakikita ko niya sa hilong. Kay mingawon man sa ko sa lalaki nga mo'y nakauna na ako. Mingawon gid ko niya. Mga tumang kasama ang kaagi ni Idna, dinhining tulmanon. What's the style? Gimingaw na gyud ko niya style. Kini maong suilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.